Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Daghan sa mga Pilipino ang nakahinumdum pa sa hit nga kanta gikan sa dekada 90 nga naguluhan og I Saw the Sign. Kini gipatukar sa halos tanang istasyon sa radyo ug nahimo pa gani nga dance craze sa mga party ug sa mga programa sa eskwelahan. I Saw the Sign. Madasigon, upbeat o malipayon ang melody niini nga naghimo sa mga tawo nga maghuna-huna nga kini usa ka malipayon nga kanta. I Saw the Sign. Apan kung atong lantawon kini naani nagpahipi nga hastang kaseryoso nga kahintang di ay. Ang kanta naghulagway sa magtiayon nga naningkamot nga masabtan ang kahintang sa ilang relasyon. Sa music video, ni kanta ang mga miyembro sa Ace of Base. Samtang nagpakita sa background og mga romantiko nga mga eksena. Aduna usa ka itom ug puti nga hanay nga nagpakita sa usa ka lalaki ug usa ka babae nga naglingkod atubangan sa usa ka gusot kaayo nga backdrop. Gibiyaan siya sa lalaki sa makadyot apan nibalik nga nagdala og rosas isip timaan sa gugma. Gidawat sa babae ang rosas apan sa kalit lang usa ka hayag ang misidlak sa iyang naong. I saw the sign. Nadani siya sa maong kahayag, nilakaw ang babae o gibiyaan ang lalaki. Dayon gihulog niya ang rosas sa lingkuranan. Dayon padayon ang kanta. I saw the sign and it opened up my mind and I am happy now living without you. Ouch, kasakit. Kini nga ideya magdala nato sa ebanghelyo karon. Sa ebanghelyo sumala kang San Marcos, ang mga Parisiyo niduol kang Hesus og nangayo og timaan, nangayo og sign gikan sa langit aron sulayan siya. Bisan daghan na silang nakita nga mga milagro, nangita gyapon sila og lain pa nga sign. Apan si Hesus misinggit sa kasubot. Ug mingon nga wala siya ihatag nga timailhan o timaan niining maong henerasyon. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang taong sirado ang kasing-kasing sa pagtuo, dili makakita sa mga timaan gikan sa Ginoo. Mingon si Jesus, why does this generation seek a sign? Matthew 8:12. Nganong nangita man kining henerasyon na og timaan? Dili ni tungod kay walay milagro nga gibuhat si Jesus, kundi tungod kay ang mga Pariseo dili tinuod nga nangita sa kamatuoran. Gusto lang nila nga siya sulayan. Ang ilang pangayo usa ka pagsulay, dili usa ka sinsero nga pagpangita sa kamatuoran. Daghan usab kanato ang moingon, Ginoo, hatagi ko og sign. Apan sa tinuod dili paanda mo tuo bisan pa kung adunay signs. Daghang milagro na ang nahitabo sa ilang atubangan, pag-ayo sa mga masakiton, pagpakaon sa mga libuan, apan wala gihapon nila dawata kini nga senyales nga naa nagyudi ay unta ang Ginoo uban kanila. Ang problema dili kakulang sa ebidensya, kundi ang pagkagahi sa kasing-kasing. Ang tinuod nga pagtuo dili permi magdepende sa mga dramatic signs. Kinahanglan nato ilhon ang gagmay nga grasya sa adlaw-adlaw nga kinabuhi isip mga timaan sa presensya sa Dios. Bitaw usahay ang atong pagtuo mahimong kondisyonal. Mutuo lang ta kung matubag dayon ang atong pangayo. Apan ang ebanghelyo nag-auhag sa pagtuo nga nagasalig bisan walay klarong senyales, wala patay makitang tubag. Ang pag-ampo dili pagpugos sa Dios nga mohatag og timaan, kundi pag-abli sa atong mga mata aron makita ang iyang presensya nga nag-uban nato. Ang taong sirado ang kasing-kasing sa pagtuo, dili makakita sa mga timaan gikan sa Ginoo. Ikaduha nga punto, ang tinuod nga timaan diya sa usa ka Kristiyano mao ang krus ug ang kinabuhing na bag-o. Bisan wala naghatag si Jesus og laing sign sa mga Pariseo, ang pinakadakong timaan
mao ang iyang kaugalingon ug ang iyang misyon. Ang cross. Ang cross mo ang pinakadakong timaan sa gugma sa Dios. Dili kinahanglan og bag-o nga milagro kung nasabta na nato ang kahulugan sa cross. Kaysa kasaysayan sa simbahan, ang sign of the cross nahimong timaan sa pagka-Kristiyano sukad pa sa una nga mga siglo. Ang mga unang Kristiyanos naghisgot nga naanad na kaayo sa pagpanguros ang mga magtutuo sa ilang adlaw-adlaw nga lihok. Ang pagpanguros dili magic kundi pag-angkon nga kita iya ni Kristo. Matag higayon nga kita manguros atong hinumduman nga ang atong kinabuhi naa ilalom sa iyang gugma. Ang katisismo sa simbahan nagtudlo nga ang sign of the cross usa ka timaan nga nagmarka sa tao isip iya ni Kristo o nagpasabot sa grasya sa kaluwasan. Busa ang tinuod nga sign dili lang sa gawas kundi sa kinabuhi nga nabag-o pinaagi sa gugma ug pagkamatarong. Ang tinuod nga timaan diya sa usa ka Kristiyano mao ang cross ug ang kinabuhing nabag-o. Story time. Kanunsa man formal nga na-practice ang sign of the cross? Ang tubag, nagsugod kini sa unang henerasyon pa sa mga Kristiyanos, mga duha ka gatos ka tuig human sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang mga unang magtutuo, nagpanguros sa ilang agtang, isip timaan sa ilang pagtuo ug panalipod batok sa dautan. Sa panahon sa kalisod ug sa paglutos, kini usa ka sikreto apan klaro nga timaan sa ilang pagkatao. Ang mga sinulat sa unang simbahan nagpakita nga gigamit kini sa wala pa mukaon, sa pagbiyahe ug sa pagsugod sa trabaho. Ang paglibot sa krus sa lawas usa ka paagi sa pag-angkon nga si Kristo mo ang sentro sa kinabuhi. Ug sa paglabay sa panahon nahimo kini nga formal nga bahin sa liturhiya ug sa sakramento sa bunyag. Nabuhat ning timaana tungod ra gyud pod sa panginahanglan nga naglakip sa need sa mga Kristiyanos nga magpakita sa ilang pagtuo sa usa ka kalibutan nga usahay supak kanila. Busa ang pagpanguros, pagpadayag sa pagtuo ug pagsalig. Hangtod karon kini nagpabilin nga usa ka simple apan lawom nga pagampo. Kini nagdasig nga mga tinuod nga sign makita sa kinabuhi nga nahimong iya sa Dios. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato nga dili magsigi og pangayo og timaan samtang ato na ang anaa na ang Ginoo sa atong atubangan. Ablihan nato ang atong mga mata sa gagmay nga mga milagro sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili nato hulaton ang dagkong mga kahibulungan, ang mga grandioso aron lamang mutuo. Ang pinakadako nga sign mao ang cross ug ang gugma nga gipakita ni Kristo alang kanato. Magampo ta nga dili mahimong sama sa mga Parisiyo nga nagtan-aw apan wala mutuo. Hinaot nga matag sign of the cross mahimong pagbag-o sa atong kasing-kasing. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.